Unsay may tabos Pilipinas og ang murag nakalimta na ang mga malita. Mao ba? Kay gigubot nagtamas ginhawa. Mo ni ang dako kayong questionable sa mga pobreng Pilipino. Musamot gini ka inutil ang mga Pilipino in town. Labi na karon mahal kay ang dollar. Pero nindot magyug gani alang sa mga dependent sa mga Pilipinos abroad nga ang ilang pamilya padadaan dinhi. Pila may kantidad na lang sa imong piso, ingon sila 75 centavos na lang. Matod pang Boss Ludwig Umiga, ang subo kay jud nga palandungo nato nga nagkapinusilay, nagunay ang mga Pilipino tungod ra sa allegedly arrest warrant nga imported pagyod. Dili Pinoy katawan tas mga insik ani. Matay tinuod bitaw. Sige bag. Mo wato na to ang Korte Suprema. Mo ilang giingon na wato na to. Sila po ingon sa wato ang Korte Suprema karon gitagaan mag 72 hours. Patubag ang mataghabig aning petition for temporary restraining order ni Senador Bato de la Rosa. Pero assuming nga naay TRO, dakpon pa bagyapon ninyo sa bato. Or inyong himuong salida aron lang maka-iskirda mo sa mga responsibilidad sa pagpangawat nyo kining sakop sa mga malitagang. Matod pa nga Fitzgerald. Good morning sir. Cinema blockbuster ng salida. Morning boss. Mo bitag problema ran karon matay ang luoy kaayo ang atong ekonomiya. Tanawa ra gyud naunsa na pastang lisura. Ultimo nimo pamalit na kay 1,000, malit ka bisag anas ordinaryong merkado. Carbon mo ko mamalit kay bubarato. Na may mga utanon nga wa pud namo matanom gyud kanang mga panginahanglan. Kanang mo sa kalibo. Bitbito na nimo sa plastic. Ang malihayan ang kamugay lang agbati, kalbasa wa na kay mga matay sa init. Pero ang imong uskalibo og imong ipamalit ato sa grocery ay patira pagkagaana na. Sanggil aras ekonomiya tungod aning perting pagkapamura gyud sa mga sakop sa malitagang kay murag wa gyud sila apektahe. Tanawa ra ko Peter Calderon sige lang pa basketball. Sus Ginoo ko pagka nagsigilag pa basketball kay 12 billion ang naugom dito napita. Ay naman Ros Danilo Villa katong direktor sa DPWH. Saya naman Ros Wilson Wenceslao. Pastang pagkabusuga atong katawana. Nabusog po kapil ka si Idang. Mao ba? Pastang grabiha. Mao bitaw ning ang kaning mga sakop sa malitagang di na sila gusto nga tikwang yun ang Vice Presidente kay gamay ra man tong iya. Kaning ilakay binilyon man mating grabiha. Kung tinuod to kanay posible si Saldico kon may tabo ang diangay may tabo mukalit og uli niya secure ang iyang seguridad. Di ka tumutugas tinuod ka si Martin Romualdez magsibangag mo nagsugo na kuana. Si Marcos dili na mapriso, di man pa na makiha kay na pa may immunity samtang incumbent president pa. Si Martin Romualdez musugot ni Marcos og si Lisa nga. Mao ba? Lisa nga ay nagpapriso ay maluslos mo na. Assuming nga si Marcos wa magsugot to kabiyog si Melvin Matibag kisa may nagsugot to Lisa Ranita Marcos. Biha no? Matay gabihag pamakak ani mga tawhana tanaw na to ang umaabot nga panahon. Kung naa pa ba mo mga nindot nga itsura sa umaabot nga adlaw adtos mga politiko nga nakapaldo og tamas ginawa na anang minalitang kwarta. Deres Pilipinas sus luuya. Mura man loogi. Mura mag kanamang gidagkot ning nasuray. Matay. Kalmar kay ni sulti kami. Ako nang gitawgan si Secretary Jenvic Rimulya nga ipaadto ipasecure matay ni bangag. Malagwa pero di magkani mo kapikat sa amahan.